and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Oh, ang kamuti taray nga anasar ako grabon. Ni amag kini. Kahayag niya sa ilaong salana. Bihayag kini. Ganong kini. Nganong kalitan siyang bihayag ilaong salana. Kay bulungan kayo. Ug ang pagbukal-bukal salana. Nawaro sa dayon. Usa maghangi pa sa butniyan. Taras ba siya? Ni gawas siya, ikan din sa lawak nga. Si ni ang dakong garpon. Magdali ko, gawas ko. Kaya tingali babatan ko niya. Magdali ko! Dakong garpon sila bisa. Kamot yun nasuda na. Kung mao ka na, kamot ka na ni. Tatay Kadyo! Siya kini nagkuha. Siya siya nagkuha. O iya kining gamit ang pagpanabal. Ang lana dihagikan. Nga sa ato ba? Mintras wasi ba yun, magkuha kong lana! Kini flower vase, nga niya sa kamay lamisa! Kini ang akong sudlan sa lana! Dalion ako, mintras wasi ni swapa mo ba ni si yun! Oh, ay matawaran. Huwag man din sala. Kining day. Hi, Sir Butoy. Si Butoy. Inyong Sir Butoy, nakita ninyo? Nakakita mo? Ito ang tingali ito sa taas, sir? Sa taas? Huwag man itong siyang lawak. Ay, magandang tawanan. Oh, si Doc Lauro. Hello, Doc. Yes, magkita tarong gabi. Okay, Doc. Okay. Mara kaya katumanan sa kumpakan. Hindi harap pa rin. Dali ako matato. O tungod ka ni Butoy Kadyo. Sa imong tuong kapot. Matato ko. Taguan ko asan na ko ikaibutang no kung magtigba-tigba ni taguan ko ni ang mayo ni o gubon ko ning uban kay para ni mga targa apro gubon ko mo sa gulan ni glaway ako ni balikan magpalit ako mabutangan ako ini kanito dunan ko lana nga makayo sama sa lana ni Timyong Itang ay ka Ano ka? Kuyawan ka man? Ako nakuyawan? Kuyawan. Nakuyawan ko? Paano mo nasabi, be? Paano mo nasabi? Gusto mo ng flower vase nga gigunitan mo? Ha? Familiar na ko maong flower vase nga imong gigunitan. Ay, ka. Sakpan ko kanina. Saan na nimo? Saan pa? Kumuta nga ng mga flowers. Hay man imong buwak nga ibutangan na. Nagpasugo pa ko. Maong gidalang din ako daan, ha? Okay. Gidalan ako din, he. Mawa. Sige, pagilis na kay maglakaw karong daw. Okay, sige. Magilis na ako. Huwag malakaw na ta. Kay magilis na sad ko, ha? Kadiyo ta. Ayaw pagdugay. Di lagi ko madugay. Busa, lakaw na sad. O ayaw pagdugay. Sige, pagdali ha. Kuyawan ako eh. Ayaw gani. Kaya wani ang tanawa ang sun ini. Taguan ko na ni. Basin musutog balik ang kanaan. Mona, huwag palagi ka na ang imong pagkaon. Alas 9 na sa gabi eh, oh. Wa pa ko gutom, ma. Si Daddy Jimmy. Hangtod ron. Napagyapon siya sa ICU. Wa pagyapon siya makamatngon og buot. Pero, daw naman ko no ang kahimtang ni Sir Jimmy. Ni daddy ni mo. Busa ayaw nakagool. Pero, nahadlo ko sa resulta sa mga laboratory tests sendo. Sige lang. Di na ko kaya nga mawa si Daddy na ako. Di na ko kaya. Mona, Nakuyawan kit ko. Nakuyawan ko sa nahitabo ni Daddy Jimmy. Mona. Okay, sa pa yan mga sir. Okay. Cheers para sa itong kayuhan. Cheers! Pwede sabihan, kanindot ko din eh.
dagang ilin mo magkabog. Do na sa mga babae nga, mga lindot kay lawas, mga guwapa kayo. Malingaw ka din. Maumali mo kampay, di ba? Bulang mahubog. Maghubog tabay. Huwag hindi kahubog na to. Wala. Maghubog ta. Nakatug si Moana. Nga nagsandig sa kong abaga. Kaluoy niya. Nakatug in taon ng gikang nagilat. Naunsa man ko. Wa ko makasabot sa kong gibati nga. Nagsandig si Moana sa kong abaga. Gugma na yun ka kini. Kasama ba? Kung cellphone, may pagting. Karapan sa ko. Uy. Ito yung babae ka kung tapat. Hubo siya. Hubo siya ka. Gusto. Berarti na mga inauma kagabi. Nahubog inay ko. Kung kinibabae nga tapat ako, kinsa makani. Yun na ba? Dili kini akong lawag. Hay, mali ko. Sakit yung lukara. Sa karon. Doorbell. Kung mao ka. Ni ako sa hotel. Ganong naabot ko din sa hotel. Ganong. Berti giday ni mahubog kagabi sa. Ewa man kami hinom do mga nung naabot aning hotel. O gikadog mo ng usa ka babae. Mayo lang gani kay dili laki do. Isa ka? Grabe ni mo kahubog bibisibyon. Bisan ako hubog og maayo og sa atong kahubog. Unya sa wag kay nag-recording pa mi. Og sa atong kahubog dong gikuyawan tanilan duklaw ro paingon dili gikuyugan tanila paingon ning lawag sa hotel kay naaraman sa ubos ining hotel ang bar nga atong gipartihan gabi mao nga sa pagmata nimo kadog nimo sa kabaing guwapa kayo siksi bigyon batanon kayo di ba Unsa? Tagsaan daw sa gabi sa kababay gabi ako sa tungo sa kababae nga bisag lumpingon og naong pero nindot kay lawas palupig ako nimo do Grabe na ako kabog ha. Ano ko masayon sa kong gibuhat. Oo. Basta na luman ko lang nga nag-inaw tao ba ni Doc Lauro. og dito na ako nahibawi nga may pagkabayot ni Kadong Simeon kay gilips to lips ko nimo Taraw diya, buang ka matingali. joke lang pero bisip yun nindutar itong kinabuhi lahi kay dito sa isla nga watay kwarta karon mas manita Ubay ko tayo. Dahil kayo. O manay ako gusto ba doon ay dagang kwarta. O bakuha ko kung unsa man ang gusto ko. Ay, bay. Mayo ka nga magbakasyon taglaing lugar ba? Sikat kayo dati ba? Sa laing nasod, aron mag-experience mo tag ka ng mga babae nga taga-laing lugar. Ano nga lang dili? Sige. Puhunog magkakuha na ako og kining makuha na ako ang mga ipanghatag sa mga kipangtambalan ako. O bakasyon ta. Okay. Asa gusto mo nga tungaton? Kanong mga babae nga mga nindot, bahala lang masira ta, masipilis ta, namatay tambal, di ba? Hanggang- Gusto kong tilaw Singaporean. Sige. Singapore ta. Pero ang problema kay wa mo tayo passport. Di na problema. Doon tayo kwarta. Ha? Makakuha tayong passport, di ba? Ha? Sige. Bisang asa ta magkuha ang passport, di ba? Okay. Sige. BFF, ni ana ang... Uy, hala. Nangatugog mo din to ha. Wow. Kasweet sa dila, uy. Si BFF mo na. Nagsandig sa baga ni Sendo. Ug nagunit sa bukto ni Sendo. Ug si Sendo pod, nagunlan sa o ni Moana. Ug nagunit sa kamot ni Moana. Picturean ako, Bi. Stop.
Okay, good. Nakuha ko na. Oh, gipicturan mi nimo. Sorry. Si Daddy. Tuwa pa tingali sa ICU, BFF. Wa pa man kaya to din sa private room. Wa pa mo gawas ang doctor? Ambot lang sad. Kaysa akong pag-abot din Nangatog bang mong duha ni Sendo nga sweet kaayo. Oh, ha? Oh, sweet kaayo mo, oy. Muragin mo uyab. Kadiyot. BFF, mo gawas ako ha. Muadto ko sa reception area. Mangutan ako. Mukuyog ko. Kuyugan to mo, Juana. Ay, sus, ayaw na lang, dinhi ka na lang. Bantay sa among mga bag, okay? Eto na, BFF. Nagkatuhog sa day ko. Ay, askang lugaw. Picturan na ba mini step? Kauwa ba yun eh? Nagkuha gito. Nga nag-unlan ko sa uni mo na. Paita. BFF, i-delete na, please. Wa ko makauyon sa imong gibuhat, ha? Oh, i-delete ko ni after sa inyo unyang kasal. What? Si kasal ba? Ay, sus, BFF. I know nga, I love kay ka ni Sendo. O si Sendo, klaro kaayo, uy. Nga nahigugma sa na nimo. O, see? Nakita nimo? Feel kayo niyo gusa-gusa nga natuog mo nga naglingkod lang. Kasweet ninyo, oy. BFF, please. Doon na pa ko'y problema. Ayaw una ko hasula ng imong pagpicture na mo ni Sendo. Please. Please lang. Okay. Sorry na, BFF. Pero sweet gid kaayo mo, oy. Ang doktor ni Daddy. Mauna siya atong kasugat. Good morning, Doc. Kumusta si Daddy Jimmy? Doc? Nganong igo ka lang nito ka nako? Kumusta si Daddy Jimmy? Ha? Doctor? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!